hello guys. Mao niya, wasay-wasay. To mo ni kinaso ni siya. Kinaso ni siya niya. Gikan sa Bantayan Island. Lami ko ni guys, pero na ko ni mga palaman nga Pearl of the Ocean. Kung ka-timing ka ni. Nipis. Amo ning lutoon ron, amo ning sa pagi ning mama ka. Guys, ino tika niya. Isa ni kalami. Wasay-wasay. Wasay-wasay gikan sa Bantayan Island. Tanaw ni mura ra nig bato. Dini bato eh. Nani ka porma oh. Ako no ni mga pagkapin nga Pearl of the Ocean. Hello guys, mana ya? Mau na siya kuan. Gusto sa tingan eh. Wasay-wasay. Sus gaya gamay ra unod na unod oh. Dito guys. Kaon kanya mamsuhan na lang. Dako yung trabaho gamay ra unod. Ya makaluto kasi na yung trabaho luto ani oh. Amo din misuhan amo. Akan si ka sa libur ani kaya dako kay trabaho. Wala pa, ang pabukalan no. Jadi lahi man lang si mag dili kuan, dili pabukalon. Ada nawa, pati daga sa buto. Siwasay. Ang motoron na to. Guys. Ato ning tuon kanon ko ni ron. Among gi kuan no. Tawa lang porma so may pamagsisiyan eh. Dagko kasi lang, bugat lang, gamay ra ko ron. Akong kuha sa biyan ng sus, maura niyo. Yes.